hope brings heaven and better life. Ang paglaom magdala kanimo sa langit ug labing maayo nga lawas o labing maayo nga kinabuhi. Naingon pa in Revelation 21:4, ingon pa niya diriya, and God shall wipe away all tears. Pagpahiran sa Ginoo ang tanan natong mga luha sa atong mga mata. And there shall be no more death. Dito wala na'y kamatayon, neither sorrow, wala na'y pag-antos, nor crying, wala na'y paghila, neither shall there be any more pain. Wala na'y bisan usang nga sakit, kaya mong mabatian dito sa langit. For the former things are passed away. Kaya ang tanan na mga butang buhagi na. Wala, dali sa kalibutan, kung ikaw, grabe nimong antos, dagang mga problema, mga pagsulay, dagang mga kasakit, apay mong lawas, mga balatian, igsuon, dito sa langit, ilisan na sa Ginoo. Wala na'y paghilak dito Wala na'y kasubo, wala na'y kabuol, wala na'y kasakit, wala na'y mga problema, wala na'y kamatayon dito sa langit. Manahigala, igsuon, kung buot ikaw makabaton niling paglauma, tinguhaa na mabatulan nimo si Jesus diri sa kalibutan. Ayaw target-targeta ang inyong paingnan dito sa kalibutan. Ayaw target-targeta ang dapit na padungnan nimo iniguman nimo sa kamatayon. Ha? Samtang buhi ka ka, kung buot ka buhato sa langit, ikaw mismo ang mabasay. Hindi ang laking tao. Hindi ang ibang tao ang mabasay kung asa ka paingon. Ano man? So, okay, usahay makasubo ang usak ka pamaagi sa kaluwasan. May mga nagtudlo na kung namatay ka, iampo lang ka para malangit ka. This is very unbiblical. Anong unbiblical man siya? Walay. Imposible sa katao nga maluwas. Kung ang iyang gipili na kinabuhi ni kalibutan na kay padulong og impyerno. Unya ikaw nga buhi karon nga nabiyaan niya mo decide ka maadto sa langit. Ha? Dili ba usa ka binuang na siya? Pinabihan nimo og pagpakasala dili sa kalibutan. Dili pagkahuman ini kamakay nimo mo decide tong laing tao nga nabilin nga buhi nga maadto ang langit. Kaya ang tuwa lang ka para maadto sa langit. Nga klaro ang gingon sa Biblia. Kung mutuo mong Biblia, tuwi ang akong gisulti kaninyo. Ingon pa ang Juan 1:12, sa tanang mituo o sa tanang midawat, sila gihatagan o katuwad na mahimong mga anak sa Diyos. Ang pangutana, ang patay ba? Makadawat pa ba sa Ginoo? Ang patay ba? Mutuo pa ba siya o Ginoo? Dili na siya makadawat o Ginoo, kay patay na siya. Dili na siya makatuo o Ginoo, kay patay na siya. Ano sa dapat ang tao nga mutuo o pudawat ng Jesus katong panahon unta nga buhi pa siya. Kaya kung patay na, wala na'y mahimo. Relational. Upaon pagpakigrelasyon sa tao diya sa Ginoo kung siya patay na. That's why mingon ko nga ikaw nga buhi, ikaw ang mo decision kung asa ka mo ato. Ayaw hulat nga mamatay ka, saka pa ka, na ang laing tao mo decide. Ikaw ba, sikinsa man dali ang ganahan na butan sa laing tao. Gusto ka mo atong Korea, pero maingon dyan ang imong banan di mo, nga, dili ka sa Korea, dito ka mo ato sa kining sa Iraq. Di ka mo maglalis, di ka mo mag-away, basi bulisul ka pa sa panagbulag, kami ka, sa Korea lagi ko, maingon mo banan nga, dili lagi, sa Iraq lagi ka. Nya, inana usab, dili pwede nga magbuot ang laing tao sa kamatayan sa katao. Kung asa sa paingon, dapat katong buhi pa siya, dapat sa mismo mi-decide kung asa sa paingon. Asa sa gusto mo ato. Kaya kung laing tao magbuot, wala'y reason. Anong ang tao dili mga lagad sa Ginoo, dali mo siya reason. Anong dagang tao sa kalibutan karon? Majority sa population sa kalibutan, wala nagapangalagad sa Ginoo. Kung ang population sa kalibutan, billions, happy to billions ang wala nagapangalagad sa Ginoo. Ano? Sabi mo ano? Tungod sa pagtulunan na kung mamatay ka, ampuan ka para malangit ka. Kaya kung ako, maluwas ko, hindi mamatay ko, bisag unsa kong kadautan. Kaya ka mga lagad sa Ginoo.
Dili ko mosulod og simbahan, dili ko mo dawog sa Ginoo, dili ko manginahanglan og Ginoo sa akong kinabuhi. Kay anyway, kung mamatay ko, pwede ra ko maingon sa akong asawa nga, mahal. Padaliun ini mamatay ko, padaliun niya ko muampo sa kuan aron malangit. Walay reason nga nung daghan di mga lagad sa Ginoo. Tungod kay sa pagtuo na kung mamatay siya, maluwas siya po siya. Kay dunay tao mag-ampo siya. Hindi mo na mabasa sa Biblia. Ang klaro magitudlo sa Biblia, sa tanan nga nituo, nidawat sila gyatagan og katungod na mahimong anak sa Dios. Kung ikaw mo dawat, kung ikaw mo tuo, mahimong kang anak sa Dios. Mga balikon na ako, aduna ba'y patay na makadawat pa sa Ginoo? Aduna ba'y patay na makatili ka sa Ginoo? Ay patay na ito. Iyo ka si Ruben, ang patay, kahit anong gawin mo niyan, hindi na tatayo yan. Yung pagkabali-baliwan niyo, sikat-sikaran pa niyo na, wala na siya na Ginoo. Yung atong gihimo karang, wala na makadawag si nanay, wala na niya makita ang atong gibuhat. Wala din, walay, pangalan, walay mahimok ang patay na. Anak, ikaw karang nabuhi, hagitong ikaw. Nagkampan, aduna pa'y panahon, sama sa gingon ni Apostol Paul, karon ang adlaw sa paluwas.